What diri oy? Di na ta magkiniat diri ha. Kay mga delikado mga hayop diri. Sila na sir. Sila diri sir kanang mga bird gihapon. Sus, tanaw lang nanganhin kita di kay mananaw dili kasi mangutana. Wala Basta na yung mga mungaan diri sir. dili na lahi na ni. Ay mga basilan. Dan lain na magdagway ni. Mga basilan. Nahinay. Sige sir. Asam ta aki? Diri sir, diri. Dira oh. Diri. Pati agianan ako pa'y sus, kalami agi. Ala. Yung sa mani? Unggoy. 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 Dara. Dai mong kinamagwangan no. Hoy, Gwapo po ko ano oy. paminaw mo ba? Paminaw. Ay ko ta busy ha. Puro mo yaga ba? Pareho sila naong sir. Sir, Arang ni kay mo sulti ni mo sulti. Oh, tanawa sir. Ay kumpiyansa sir. Tanaw ni sir ko gamay. Hoy. Ikaw mo na pinakaisog dere. Ha? Isog ka dere? Yawa muot pag yun dong. Muot yung isog dito ka ba? Pas nga. Isog di kayo. Dalang kumusukol mo ay kay basig. Nung ako. Uy, isa ba? Asa to pinakaisog nga unggoy diri? Aw na dito isog kayo do. Dito kagikan? Wow, dito gikan. Isog kay siya nga ngano. Mura ra mo kag mo namin sayang dagwag. Ay, binuwang. Lagi, isog gani Ang kino. tuo na isog makani. Ay, bala ka sige. Uban ka. Tara. Doni. Oh, diyan na pa doon gamay. Oh, dalawa. Sugoy. Alangan nang tuo mo gud sa papa kaniya. Isog uy, binuwang. Lagi. Ay, gara. Isog kayo na atis tinye. Uy. Isog din. Isog kayo na. Tabis mo kayo. Mangani. Pagkaw na. Basi na. Nay. Masukol gina sinwa. Ayun na. Dili ka to spikas. Asa no? Kita. Isog ka to spikas. Wandri oy kaning unggoy. Aman. Ala. Ladakuan na nga unggoy oy. Buwang ka si Mila man na. Si Mila na. Si Mila na oh. Napatay na napaakan siguro na siya ba? Uy. Anak ba ni Saka na. Napakda na siya sa Ani na lang mangita og pagkaon para lang muduol siya sa tuwa. mangita kang pagkaon para madakpan na to. Sige, Army. Naunsa ka na si Mila ba'y napaakan siguro na ba? Narabis na ba narabis. Narabis, di tam duolan na guroy. Kado na. Sipaakan ta. Wapo na injikan nagkuan titanus. Wala injikag titanus. Situon mo na, tunok og lang sa nga taya. Dili kay na virus man na kay napaakan man na. Anti-rabies siguro. Anti-rabies. Takar mo nang ambak mo mispila god. O dala. Unsa man na? Pagkaon. Ha? Di ba na pagkaon? Ali goy. Tinuo ko. Sagbot man na. Uy, unsa di ang pagkaon ko ni? Ang pagkaon man nagsagbot. Saging. Pangutan na no. Saging. Hog saging. Atin mo saging drilin. Di man mo saging man saging. Wala mo kuha, ang makuha lang ko dito. Nunsa? Pataka naman ka panguhay ka ng saging kwa. Kamu ba, wag kini klaro ba, grabe kay yaga-yaga og ninyo. Ningkat-kat ra ko kay aron makita kay nako diri oh. Awa oh. Pag naa ka diri sa taas kita kay nimong mga unggoy oh. Oh, tura oh. Uy, Mila naog na diha. Kay mo ato patasonahan daghan no kay dito. Daganag unggoy diri oy. Gipang kulong gyud ba bay Rias gyud no. Gani, may kwarto-kwarto yung kinsa kay mayor anak nila diya no. Daghan guro nagsala sila ba oh. Daghan man sila na priso. Baka sa sala jud kining mga unggoy yan kay gipang priso man. Mauna. Nay uban oh, walay sinina. Sir, naghukas ng uban. Mauna ulid. Ikaw ulid. Ayun yung pagpakasala kay mapriso kag apil diya. Parihar Uy, ba mo buwang. naong. Uy, kung pila-pila na, bahala na sila. Makasala, maguna. Pero pag to, daghan kayo. Pero daghan ang walay sinina, no? Daghan jud gipang tugnaw na na ba. Pero ay sangaw nakabuhi mang ibid. Ah, may ibid. Yara o ibid. Di maguna ibid. Ay, di Si na Mila ibid. ba na? Kaya ka man mo, ha? Abi na og ibid. Si Mila na, si Mila. Asa na po ka to nang wala na pod. Pastilan gini mga estudyante oy. Tagsara makaanhi og bukid-bukid ba. Ignorante kay mga unggoy. Pastilan gini mga bata. May lang nang gani karon kay di wa nagkiniat. Di makapanghinaway kay waman. Maulaw sila manghinaway kay pari-pariha magdagway latanan. Kana hilom-hilom na mo diri ron. Pastilan nyo, bantay lang daw makasala na po ng uban ron. Ngilabtanon ba kayo ni? Yo. Uy, yan ang mga puro mga tambay. Sir, Aram na mo diri ay. Sa sigal tanaw nyo diha. naghukas ba? Sir, naghukas ang uban. Mga makasasala kay nga unggoy Kung sir. ka mo po, muhukas mo diha, mo ana mo diha. Mas cute po na tanawon ko sa inyo ha. Ay, grabe po ni Sir. Oy. Oy, tinuod nga istorya. Awa, sir. Tulur mo lagi mo. Asa mo si Konday? Wala Gindawokir. pong makakita sir. Nagkuwag pagkaon. Saging man to, Pastilan. nagkuwag. Inyong di pasagdal. Di pa ito taga dirino.
Pastilan. Wala siya, basta Pangita, ngita. pangita nyo, pangita. Makaon, sir. Nga, pangita na to, kay manguli na ta, manguli na ta. Muli na ta, sir. Huli na ta. Asa na po kakatong padulong Alam po, tong... diri po ta puyo. Naunsa naman ta, manguli na ta. Asa na po gato si Linda Walker. Batara ba, pangitaon na to ba? Asa mo Makaon, sir. Pastilan nyo. Paghulat mo na ba, paghulat mo. Basta yung yaw-yawiro kay mga dag ko, pasagdaan yung mga classmate ba. Lagan mo pagkis lindo Ganino. Walker po. Paghulat mo na, paghulat. Lepas na to, sir. Kung pa'y tagaw kayo tong... Bayaan na Paabot to. kami, dali mo, sir. Paabot kami. Magdadan po, sir, para dali rin mo makitaan. Dahil po, bung tagaw kayo, di nawala. Ay, sir, nakikipakita, sir. Oh, naa sir. Kauban na mo sir ba? Estudyante na ko sir. Dako kasi nga, dako yun. Nawala magkalit, oy. Na, nara po kinadakpan ito sir, dako po kiglawas. Ha? Nganong gidakop man? Ang sala ato di ay. Na, nisulod sa kulungan sa unggoy. Sige, pagawas sa mga unggoy niya, nalibang. Nah, pastilan ni Linda Walker, oy. Na, kauban, di ba to sir? Ngano man? Paghipos ko tong tayo sir, ba? Dako itong penalty sir ba? Na, mga milyon yun ang gasto to Uy, sir. Kay ginoo libangan ko. niya ang kulungan sa mga unggoy. Uy, dili may kauban na to, oy. Wala ko, dili may kauban na to, Sige oy. sir, Uy. bahala din nyo bayaran penalty sir. Pusa lang tong tayo sir. Sir, na.